Igo na lang dayungan sa mga barangay tanod ang patay nga lawas sa usa ka tawo nga napalgan daplin sa sapa sa New Canaan, Alabel, Sarangani Province. Gisaka kini sa rescue team sa munisipyo unya gidala sa usa ka punerarya kaniadtong Disyembre 28 apan usa ka semana nang nilabay wala pay claimant. Sumala sa imbalsamador nga si Jacob Patigbas. Nabalian og mga bukog ang patay nga lawas. Wala na inaong. Usa ka babay og sa iyang bana-bana ana sa edad nga 17 anyos. Isuldi lang siya sa sako. Man, nagbalik-balik ng mga bukog na niya, wa na siya ulo. Pura na siya ganang naligsan o ganang pison good nga truck. Sa report sa Alabel PNP, igo lang giendorso sa kapitan sa barangay ang patay nga lawas. Apan kulang ang impormasyon kung paunsa namatay ang bata ng babae. Samtang, ang labaw sa MDRMO nga si Vincent Lim nagsulti nga gipahiluna lang sa punerarya ang patay nga lawas basin kon may pamilya sa laing lugar nga mangita nini. Wala usab daw sila impormasyon nga dunay na missing nga batanong babae human sa pagbaha, human sa Kapaskuhan. So far walay reported missing sa side sa Malapatan ug side sa Alabel. So posible Nga dito to sa ibabaw nga dapit either Abad Santos or Malita. Sa pagkakaroon na nawagan na lang si Lim sa pamilya nga nawadan og usa ka miyembro nga batanong babae nga makig-alayon kanila. In the heart of changing lives, kini si Ver Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Music News Authority.